Jeremias 12. Walay kapuslanan o Ginoo kun makiglalis ako kanimo, kay ikaw dili man masayop. Apan kinahanglan gayud nga pangutan-on ko ikaw bahin sa hustisya. Nganong nagmauswagon man ang mga dautan? Nganong nagmalampuson man ang mga limbungan? Gitanom mo sila ug migamot sila, mitubo ug unya na munga. Gidayeg kanila apan ang ilang kasing-kasing layo kanimo. Apan nasayod ka kanako o Ginoo, nahibalo ka sa akong gibuhat ug nakita mo nga gimahal ko ikaw. Guyura kining mga tawhana sama sa mga karnero nga ihawunon. Lami nga sila hangtod nga sila ihawon na. Magsige na balang og hulaw nga nangalaya naman ang kasagbutan. Himatyo na ang mga mananap, ingon man ang mga langgam tungod sa pagkadautan sa katawhan nga namuyo niining nasura, katawhan nga nag-ingon, wala siya masayod sa akong binuhatan. Nag-ingon ang Ginoo, Jeremias, kun makaluya kanimo ang pakiglumba sa mga tao unsa pagkaha sa kabayo, kung gilisdan ka diha sa dapit nga walay kagubot, unsaon mo man pagpakabuhi diha sa bagang kalasangan daplin sa Jordan. Bisan gani ang kaugalingon mong mga igsuon, nagbudhi o nagdaot man kanimo. Ayaw gayud silag saligi bisan pag maayo silang makigsulti kanimo. Nag-ingon ang Ginoo, gitalikdan ko na ang akong katawhan o gisalikway ko na sila. Ang pinangga kong katawhan gitugyan ko sa ilang mga kaaway. Mihasmag kanako ang pinili kong katawhan ingon sa leon sa lasang. Mingulob sila kanako busa, gikasilagan ko sila. Ang akong katawhan sama sa langgam nga kuninitan sa mga banog. Dali diri kamong ihalas nga mga mananap ug tambong kamo sa kumbira. Daghang pangulong langyaw ang milaglag sa akong kaparasan. Giyatak-yatak kanila ang akong kaumahan o gihimong diserto ang matahom kong yuta. Gihimo nila kining awaaw ug nagpasubo kini kanako. Ang tibok nasod nahimo ng diserto ug wala nay nagtagad niini. Latas sa tanang kabungturan sa diserto, ang mga tawo manganhi aron sa pagpangagaw sa mga kabtangan. Gipasulong ko sa ilang kaaway ang tibok nasod aron niini kini malaglag ug walay makapuyo niini nga magmalinawon. Nagpugas og trigo ang akong katawhan apan mga sampinit lay ilang naani. Naghago sila pag-ayo apan wala sila'y napupo tungod sa akong tumang kasuko kanila. Miingon ang Ginoo, mao kini ang ikaingon ko sa daotang mga silingan sa Israel, nga nakahimog dakong kadaot sa yuta nga gihatag ko sa akong katawhan ang Israel. Pangibton ko sila gikan sa ilang nasod sama sa mga tanom nga wala makagamot ug luwason ko ang Juda gikan kanila. Apan human ini kaluy-an ko sila og panad-on ang matag-us sa kanila balik sa ilang kaugalingong nasod. Ug kun sa kinasingkasing mosagop sila sa tinuuhan sa akong katawhan ug manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhi si Yahweh, sama nga gitudloan nila kaniadto ang akong katawhan sa pagpanumpa sa ngalan ni Baal, sila mahimong akong katawhan ug magmauswagon sila. Apan kun may nasod nga modumili niini, laglagon ko sila sa hingpit.
Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini.